Musugot lang ba ikaw nga ikaw lang ang makalangit, samtang ang minahal mo sa kinabuhi padulong sa impyerno? Musugot lang ba ikaw nga ikaw lamang ang dili hinukman sa silot? Romans 8:1, ang mga naana kang Kristo Jesus dili na hinukman sa silot pa. Namusugot lang ba nga ikaw lang ana, samtang imuhang bana, imong asawa, imong bagkahang mga anak o imong mamagpapa, subahon sila sa impyerno sa walay katapusan? Ikaw nakadabot nagpatik sa balahang espiritu. Efeso 1:13. Patik nga timailhan nga ikaw iyahan na sa Ginoo, ug patik para nga inigbalik sa Ginoo, lantawon ka na aron nga ikaw maapil sa adlaw sa pagtubos. Ephesians 4:30. Musugot lang ba ka ni ana? Samtang sila walay balahang espiritu sa ilang kasing-kasing. Sugbahon sila sa impyerno sa walay katapusan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab diin manghilak sila ug magkagot sila sa ilang ngipon. Kanang imong bana, kanang imong asawa, kanang imong mga anak, kanang imong mga ginikanan, magka-amigog amiga, kauban-uban mo anak karon. Pero sa malabot nga panahon, ikaw ra ang malangit samtang sila magkagot sa ngipon ug maghilak dito sa nagdilaab nga kalayo sa impyerno. Musugot ba kaniana? Unya kana sila dili magantos dito sulod sa isa lang ka bulan, kung dili magantos sila dito sa walay katapusan. Ingon pa sa Mateo 25:41, unya moingon siya ngadto sa mga tawo sa iyang wala, pahawa kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Ibutang sila dito sa kalayo nga walay pagkapalong. Katong nga kalayo, katong nga impyerno, giprepare to sa Ginoo para sa yawa ug sa iyang mga anghel. Apan ang imuhang hinigugma sa kinabuhi, wala man siya modawat kang Kristo Jesus. Wala man siya motuo kang Kristo Jesus isip Dios o manaluwas. Busa ilabay po sila di adto. Now, buhi pa sila. Napay chance nga sila makadawat o makatuo kang Kristo o inigbalik sa Ginoo, makaadto pa sila sa langit. Kay buhi pa man sila, di ba? So, i-grab ng opportunity. Sultihin na sila mahitungod sa kamatuoran o padawata sila kang Kristo Jesus. Pabiyaa sila sa ilang nga sala o pasunda sila kang Kristo Jesus. Kay mao kini ang pamaagi sa kaluwasan nga ang tawo motuo, modawat kang Kristo ug mabiya sa iyang mga sala. Gitawag kini sa English og repentance. Iparepent sila samtang buhi pa. Kay ang buhi pa naapay chance nga maluwas. Pero ang patay wala na chance nga maluwas pa. Nganuman, human sa kamatayon, ikaw pagahukman. Nanay hukom. Ingon pa sa Hebrews 9:27, human sa kamatayon, hukom. O kung naana ka diadto, di na ka pwede maadto pa sa langit. Luoy kay mga igsoon. Nakaremember mo sa taong dato sa Luke chapter 16, verse 19 down to verse 31. Makita nimo ang taong dihato diha. Gapagiluoy ang taong dato kang Abraham. Nga unta, ipaadto sila sa Ros ngadto sa iha para nga anaan sa iyaha nga tudlo ba. Ang tudlo butangan sa tubig dani ana sa iyahang dila para nga mabugnawan siya kay hilabihan ka init kaayo di adto. Apan ingon si Abraham nga dili na pwede mo anha diha ang naa diani ug ang naa diha na pwede mo anhi dire kay naay bungaw nga kataliwala between them. Meaning wala na gid chance pa nga ang mga taga-langit moadto sa impyerno ug ang mga taga-impyerno moadto pa sa langit. Eternal, forever na ilahang pagsuffer dito sa kalayo nga walay pagkapalong. Nga dito magkagot sila sa ilang ngipon kay nasuko sila sa Ginoo kay sa mapakiluoy sila dili man sila kaluyan. Magkagot sila sa kasuko ug mag-iyagak sila, maghilak sila. Nakadungog magbaboy nga giihaw, labaw pa ni ana ang inyong bana, inyong asawa, inyong mga anak kung sila dili mo dawat kang Kristo samtang buhi pa sila. Usugod ka ba ni ana? Napag-isa nga may experience. Oloron siya sa walay katapusan. Kaya ang impyerno na ulod. Dili lang ang kalayo, walay katapusan. Apil po ang ulo dito, walay katapusan, di mamatay. Marcos 9:43-45, sa kalayo nga dili arang mapalong. Diin ang ilang ulo dili mamatay, ug ang kalayo dili pagapalungon. Ang kalayo dili mapalong. Ang ulod po bisag sugba sa kalayo, ang ulo dili mapalong. Ug mao katong uluran mo sud sa mata nila, musud sa ilong nila, musud sa baba nila, musud sa ilang atiyan, sa ilang utok, sa ilang lawas, mo paa kanila ug mabati nila ang pain, internal pain. Niya sa gawas, kalayo, pain. Biniyaan pa sa Ginoo, biniyaan pa sa mga loved one. Lonely, painful, gina-torture ang ilang kalag, ang espiritu, gina-torture pag-ayo.
sa Ginoo sa eternal death luoy kayo. Nya nganong ulod man, kay ang ulod lagi ga-symbolize og kamatayon. Di ba? Kung makakita kag baboy nga gibiyaan sa kalsada nga patay, kita nimo giulod, di ba? Ano man patay man giulod. So ang ulod ga-symbolize ka nagkamatayon. Ang ilaga nga mamatay uloron, di ba? Ulod ga-symbolize og kamataron. Uloron ka sa impyerno aron ipakita sa Ginoo sa imuha nga patay ka. Patay ka sa walay katapusan. Nganong patay ka? Kay layo man ka sa Ginoo. Mao na ma-experience mga igsoon sa mga higala mo, sa bana mo, sa asawa mo, sa mga anak mo, sa ginikanan mo, nga wala magdawat kang Kristo, isip Dios o manluluwas. Wala sila mabiya sa ilang mga salaapan. Love nila ang kalibutan. Love nila ilang mga sala kaysa Ginoo. Nga igsoon, ayaw in town itugot ka na nga butang nga mahitabo kanila. Karon samtang buhi pa ikaw, sultiin na sila mitungod sa kamatuoran. Ipadawat ni sila kang Kristo Jesus. Ipabiya sila sa ilang mga sala aron dili sila maingon ana. No, ayaw pagtinanga, sangyaw. Isulti sa ila ha. Repent. Si Kristo nahigugma kanimo, namatay siya sa krus. Ikuha niya atong mga sala gibayron pinaagi sa iyang kinabuhi. Dawata siya, o ikaw makabaton kaniya, makabaton usab kag kinabuhi. Kaya ang kinabuhi na kang Kristo Jesus. Kung mabatonan mo si Kristo, mabatonan mo usab ang kinabuhi. Isulti ka na kanila aron sila makaikya sa kamatayon. Tagaay sila og mensahe sa kamatuoran, mensahe sa kaluwasan nga maghatag kanila kinabuhi. Kinabuhi di kang Kristo Jesus. Aron dili sila makaangkon sa ikaduhang kamatayon nga mao ang eternal death. Ingon pa sa Pinadayag, Kapitulo 21:8. Apan ang mga talawan, ang mga wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mumuno, ang mga makihilawason, ang mga salamangkero, ang mga nagsimbag Dios-Dios, ug ang tanang bakakon, itambo gayod sa linaw nga kalayo, ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Repent, paghinulsol na kamo, ug kamo nga wala pa naghinulsol, ayon na paabota nga uban pa nga ta magsulti sa inyo, ha? Kamo na lang karon magrepent sa inyong mga sala. Ug ikaw magkabaton sa kalawasan ni Kristo Jesus. Tumuo ka kang Kristo Jesus ug maluwas ka, apil ang imong panimalay.